pahayag sa kamatuoran nga ikaw ug ako wala na. Humana ang tanan sa tua. Kadaghan sa mga bituon, sama kadaghan sa mga lalaki nga sa ako gahandom, pero mas gipili nako nga ikaw ra gihapon. Kabugnaw sa hangin, sama kabugnaw sa imong feeling. Wa ko kabalo ug asa magsugod, o dapat na ba nako ning langtod? Langturan na lang ba nako to sa sinugdanan? Total humana ug dili na nato mabalik tanan. Diretso na lang ba nako tong asa na ta natapos na maoy hinungdan na hangtod karon akong kasing-kasing padayong gahaptos. Wako kabalo kay libiya ka nga wa nagpahibalo. Sa sinugdanan daghan kay kag istorya, daghan kay kag mga saad, ug katong nintuon ako sa imuha kalit na lang nagbago ang tanan nga wako kabalo unsay hinungdan. Balihog masabta ko. Kulang pa ba ang akong hugot nga pagkakos nimo? Kulang pa ba ang akong gugma nga gihatag sa imo? O di lang yung kumahimong sakto, kay di man ka kabalo makontento. Libiya ka nga wa na kong damha. Natapos ta, pero akong gugma nagpabilin sa imuha. Samtang ikaw, duwa malipayon sa bagong imnimong kaila. O ako, aniya, nagdahom gihapon na balik mo balik pa ka. Pila pa man di ay carried horse akong pinahanglan hotdon. O magpasipa na lang ko sa kabayo para makamatnon. Pila pa man di ay ka MP o tanduway akong hotdon para makamatan ako sa kamotooran nga ikaw o ako wala na ipag-asa. Kung maabot man gani ang panahon o mangayo kagpasaylo, muntadong mapasaylo pod ko nimo. Kay akong pasensya o pag-antos sa imuha, kay murag probinsyanong nga salida. Dugay man mahuman, pero kabalo ko na ay katapusan. Salamat. Yeah!